ngakahulugan nga kahulugan sa paghigugma. I remember one saying, nay usa ka panultihon nga nag-ingon, I want you my dear young people to realize this. Ingon ang usa ka panultihon, to say I love you is one thing. To prove that it is true is another. Yeah. To say I love you is one thing. to prove that it is true is another thing Mga og nagani mo ingon ninyo I love you ayaw mo kakilig dazon Na imo padanay jug mga emoji mga lung ng heart nga nang lupad sa inyong chat sinyo messenger, na mga heart nga murag gagkaligi diha ayaw tuod dazon ana Because to say I love you is one thing to <in> prove <Spanish> Whether or not that love is true is another. Kaya naay mo ingon, I love you, pero ang ilang huna-huna, I want to destroy you. I love you lagi, pero gusto kong di ka kahuman o college, kaya ako kang babuntisan. Nay na mo yung, I love you, but I love your money, and I love your rich Family. Na mo ingon I love you, but I love your beauty. Ang iyang gipasabot. Na mo ingon, I love you, but I want to possess you. And I love you because I want you to take care of me. Karon unsa man ang tinuod nga balaod sa paghigugma? gi-explain ni Jesus karon sa Ebanghilyo karon nga ang tinuod nga love is not a feeling narabay kanta no feeling karaan man nga kanta pero ang gugma dili dai feeling it is an action usa kabuhat, buhat di, dili na pagbati mo nga ingon ang ebanghelyo karon love god with all your heart with all your strength with all your soul and with all your being karon panahuna paminaw mo mga young people kay mga batan-on ra mo na mo sa millennial world daghan ang gitawag og mga sadyo nga mga panghunahuna og unsa ang gugma I'm going share this with you all for reflection. I'm going to share this with you 11 o'clock and we're going to What are the three misconceptions of love prevailing in our postmodern world today? It's not exactly the same as ug unsa ang gugma nga di mo pasabot sa Ginoo sa iyang pag pagsabot og gugma sa ebanghelyo karon timan ining tulo ka mga dili maayo nga pagsabot unsa ang gugma aron mo makabantay ug aron di mo mailad ug di mo malitag Primero, in today's postmodern world, love is treated as synonymous with romance and sex manay usa ka maot nga pagsabot og gugma karong panahona gitanaw sa kadaghanan sa mga batanon sa postmodern world nga ang gugma maura na og romansa og sexual and erotic things Munga karon ang konsep sa uba mga batan-on umiyo sa like, I love you I love you and I want to make a romance with you Mabitaw nga karon kuno panahuna. Sa unang panahon, virginity was treated as a precious jewel sa kinabuhi so, sa usa ka babaye, Ang pagkaputli. Gitanaw na sa karang panahon ang pagkaputli, pagka virgin, pagkahinlo sa kaugalingon, yung na nga dakong bahande so, sa usa ka babaye. Pero karon sa modernong nga ang virginity gihimong Valentine's gift. Ha? gihimong birthday gift ang virginity. Nga naman, hindi um, ka mahatag sa mong kaugaling nako, huwag ka mahigugma. Ha, timan ini niyo na. Ginumduman, painumduman kita sa ebanghilyo, karon. Love is an action, a commitment. It is not synonymous with romance or with sexual or erotic feelings. Okay. Second. Usa ka ikaduha misconception or sayok nga panglantaw o ugma labi na mga kabataan nga, nga karon. Love is treated in terms of dependency. Maka dungog gani mog mga tawo nga umayon, mabuang sugog mawak kanaho. Ika moina ka mo patuyok sa akong kalibutan. madatugan so ko sa kalibutan ug mawa ka hilas, hilas oroy nga no god ano ko mabuan kag mawa ka di na ko kakita kahulugan sa kong kinabuhi ug mawa ka mga ayaw in taon og i-delete ahong number sa imong phone book. Ayaw in taon ko i-unfriend. Kay mawa ka, wala'y kahulugan akong kinabuhi. Char. Ihaya, mga jama, jama o kahulugan. Hilas ubang nga ilang pagsabot o gugma in terms of dependency, helplessness ba? Di man nasakto nga pagsabot o gugma ka ng dependency. Nga naman, when you truly love, di kinimago mga dependent people o na, naanak ka sa state of dependency and helplessness, kanuna rin ka maghunahuna sa mga kaugalingon tanang pagtagad, tanang atensyon, tanang gugma, gusto kang imuon, imong gakson, imong hap, hap hakgungon. Pero kung tinuod kang mahigugma kay outward man ang direksyon, mo bitaw ginoon mo, iyon na ginoon din, higugma, ang imong isikatao, sama sa imong kaugalingon. Kaya kung mahigugma tang tinuod, kita may mawadaan. Kita mo'y mawadaan. O niya, mawadaan ta, aron makagain ang uban mo nga og tinuod kang nahigugma di ka helpless di ka dependent you will become strong you will emerge as a stronger person because you love i hope nasabtan ko sa akong point sa may actual o practical nga expression ni ini og nahigugma ka ikaw moy gakagisi-gisi imong sinina basta kay ang imo mga minahal sa kinabuhi na sininaan Nakita kay kwarta, mahuman mo mga young people, maka-abroad na mo, ma-nurse na mo, ato na mo London, ato na mo France, Pohon, o kwa na'y COVID. Successful na mo sa inyong pag-eskwela. You will have money. Ni maghuna unta ka nga sos, kini hong kwarta, mag-tour ko, bisag-asa, mahalon nga hotel, paasa mga tourist attraction, pero sos, tuwara ba yung mga igagaw sa balilihan ng mga pobre in town? na ako'y mangigagaw nga tabangunon. Imbis nga magsigi ko tour around the world kaya na ako'y kwarta. How about spending my money aron ni makahatag kong scholarship grants ako mga igagaw sa amo nga kabos. That is love. That is love. Kanang naong kay kwarta nga para babadlis o kilay, para pabulaw imong buho, para pa nga para pakuan sa imong ilong, no? para patindog sa imong ilong, at mong tanawon mo na tababuan, no? Ng hilabtan mahinoon. Naon ta kay kwarta para sa imong kapritso pero wa ni mo na himuang ang igamit nimo gamito nimo kapritso kay kaybaw kang nga naa kay mga ginikanan nga masakiton na maintenance sa high blood maintenance sa diabetes na kay lolo nga giinsulin na kay lola nga dialysis o mo kag maayo na lang ni para nila Murag ikaw mo'y magpakamatay, aron ka mabuhi. Aron mabuhi ang ubang mga tao. That is love. Love is always an action. When you love, you will become a stronger person. Pero kung ka mahigugma, mahimo kang dependent o helpless. Manang uban o ikaw mo'y magpakiluoy. Ayaw taw kong biha, di Ayaw kong biha, Maluoy ka na ho. Mamatay, di kong mawa ka. Ano kung mamatay? Madyo on, mo na kanon, kanono na imong uyab, dikman. man. Ikatulo katapusan, ikatulo o katapusan misconception about love is, today in postmodern world, love is synonymous with feelings, emotions. Manaw ba mga tao, himbati sila, na sila'y physical admiration and attractiveness, sudden emotional outburst, gatuo sila nahigugman na sila. Muna magpakasal da d'yon. So pagpakasal da d'yon, hinghupas na man na ito kay on the level of attraction raman. pagkaminjo na nawa tanan, bida ang kaminjo, on Ngano man, mo may strong foundation. Kaya ang gisaligan ka level of emotion. Kanang giingaw ga aros ga urus-urus nga pagbati. Na tanan ba ning higayon urus-urus itong pagbati di. Mau nga ang gugma di nimo na level of physical attractiveness. Kaya ang angay ka sa usa ka tungod na sa sinaw niyang buna, moabot ang panahon nga kanang isang buna mura na naglubi nga binuntan. Og di na kamo angay. ...muangai ka sai yang bohok, o bohok rekong angayan magpakasal ka, mabot tampanahun ngadagahana nang kujamad... ngadahana nang kuto, ngadahana nang kaspa, baho na nang alimatok. Unya bogan ni mona kan nang isang kanindot sa bohok. Wong iun na karon. Love God and love your neighbor as yourself. Love is an action. It is a commitment to do good. for the sake of the beloved. So my dear young people, our, de our dear, our young people, kung mutan mga tiguwang sa inyong mga naong, mabuhi ang among paglaong. King nasa mga kilit tiguang naman nila, no? mga tiguang na sila. Kami, mga minister, kami mga pari, tiguang nami. Kamupuno pa mo sa paglaong. Ipadayon o unsay nasugda namo. Piro ayaw ipadayon ang among mga kakuwangan. Continue to be the hope of the Church in Balilihan, the hope of the Church in Bohol, and the hope of the Universal Church. Pag tinarong mo, pinaagi sa inyong mga buhat, buhat sa gugma. Ingon na ginukaroon, higugma ang Diyos sa tibok ni mong kasing-kasing, kusog, kag sa labutan. Sa mi pa pasabot ani love God totally and absolutely. Og dihang dapita makakita ka mo kahulugan sa inyong kinabuhi. Ang tinuod nga gugma dili lang pagbati. Ang tinuod nga gugma dili physical attraction ang tinuod nga gugma dili ni mo ma-equate og romance og sexual og erotic matters ang tinuod nga gugma dili in terms of dependency but og helplessness but total self-giving because love is always an action a commitment a struggle to do good for the sake of the beloved